Sa atong Salmo responsorio, nag-ingon ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Mao ba ni ang inyong gibarugan karon? Man mo mutingog. Ang Ginoo ba mo'y inyong kahayag o kaluwasan? Unsa may timaan sa mga tao nga ang Ginoo mao'y iyang kahayag o kaluwasan, malipay kung makabati sa pulong sa Ginoo. Malipay kung makakita sa Ginoo. Nya kamo ron nga nanimba dinhi, apil na mong naa sa online. Malipay ba mo nga makadungog sa pulong sa Ginoo? Sure? Kanang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, "Higugmaa imong kaaway," malipay mo ana ikadungog ninyo? Lipay? Ah, mayo. Kanang ingnon sa Ginoo nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, lipay mo ana? Ah, so good, naghinay. Kanang moingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, lipay mo ana? Di man gay mo malipay anang pulong ni Hesus nga nag-ingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad? Mura man ganig mo reklamo pa mo ana. Congratulations sa malipay. Si Herodes wa malipay sa mga gisulti o gibuhat ni Juan nga magbubunyag nga maoy nag-una ni Hesus. Wa siya malipay, o kung sa may nahitabo, iya yung napatay si Juan. Ang mga Hudiyo, labi na gyud ang mga leaders sa mga Hudiyo, apil ng mga pari, pag abot na ni Hesus nga siya na say nagsangyaw, wa gyud malipay sa iyang mga pulong og mga buhat. Misangko gyud nga ilang gilansang si Hesus sa cross. Nya nagpadayon ni hangtod karon. Mo bitang ako malipay gyud ko kana bitang moingon ang atong mga parishioners, labi na mga online, nga, "Father, lipay kay ko makadungog sa imong tingog." Ah, ko, "Salamat." Nya tungod sa akong kalipay, Father, mopalit gyud kog slot. Ah, nako, congratulations. Bisan ko kuno nga moingon ko kanang inyong pangiskis kilay, igo man kuno siya ana kay kilay man gyud ang iyang buhay. Ingon siya, kilay is life man kuno. Pero bisan kunog sakit, malipay siya. Nindot sad. May pagka Herodes. Di ba si Herodes? Si Herodes ba? Malipay siya nga maminaw sa pulong ni Juan bisan pag madisturbo ang iyang kasing-kasing. Pero di siya mutuman. Di siya mutuman ba? Sa sugo, sa isulti ni Juan. Kung sa may gisulti ni Juan, ayaw pangasawa si Herodias kay asawa na sa imong igsuon nga si Felipe. Makasa kana, madisturbo si Herodes, pero ganahan sad siyang maminaw. Ani sangko gyud nga nisunod siyang Herodias tungod sa kalipay niya sa anak ni Herodias. Ang ngalan kuno atong babayhana kaning nisayaw, si Salome. Ana sayaw, mura tingali to siya mga dancers nato ba nga mga may kayong mo kiay-kiay kana naabitaw sa dance sa sport, dance sport, kanang murag hapit na mutuyok-tuyok, bali-balihon ang lawas. Nindot kay tan-awon, basig maotoy sinayawan nato nya hapit na way gisulob mo man na ang mga nindot kay tan-awon. Hasta pare mo tutok man ana. Di mo mototok ana de. Oh, mupakpak pa mga ganita. Maotoy nakalingaw kais mga bisita og tungod ato naputlas liog ang tao nga buutan nga mao si Juan nga magbubunyag. Sa atong ebanghelyo. Ang nalipay sa pulong ni Jesus or sa pulong sa ni Juan, mao ra sadtong ganahan nga mosunod sa Ginoo. Pero ang di ganahan, ang wa mahigugma sa Ginoo, magyawyaw gyud. Mao na sa atong unang pagbasa, ningon diri nga dawata gid ninyo ang mga dumuduong. Ganahan mo mudawat sa mga dumuduong? Kana bang wa ka kaila? Lahi ra ba tag pamaagi, basta wa ta kaila, di kita mudawat sa atong balay. Nya kana ra ba kuno mga dumuduong, anha kuno na muagi ang presensya sa mga anghel o ang presensya sa Ginoo. Mao kuno na nga kung mudawat tag dumuduong, ang atong gidawat usahay mga anghel. Si Abraham usas nakabenepisyo niini. Dihay ni aging duha ka tawo nga kapoy na kaignaong diha siyang tulda, iya yung gipugnan. Ingon siya, "Ako mong pakanon, ako mong papahuwayon kay murag luya na kay imog naong." Oh, unsa man kung naay moabot sa inyong balay nga wa jud ka kaila niya, bulingon pa jud kay naong, nasigahon pa gyud mata nya, daghan kay patik, mudawat mo, dili? Oy, magsigig lili sa imong may gate nimo ba, magsigig doorbell sa man, mudawat, dili? Kinsay mudawat? Taas ang kamot. Na awa, mga buangon gyud mo. Mao na anha magtago diha si Jesus. Mao na niingon diri sana, "Higugmaan ninyo ang mga binilanggo isipa nga kamo usab binilanggo. Higugmaan ninyo ang nag-antos isipa usab nga kamo maoy apil nila sa pag-antos." Mao na si Juan nga magbubunyag nahigugma ni Herodes. Si Herodes dumuduong sa kinabuhi ni Juan kay si Juan usa man kabuutan nga tao, si Herodes buangon. Pero nahigugma si Juan ni Herodes. Unsa may iyang gibuhat? Iyang gihatagan si Herodes sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkamatarong niya, kay si Herodes ni insister mas iyang pagkabuangon, gipatay niya si Juan. Nireklamo ba si Juan? Wa gyud, wa gyud reklamo. Si Jesus nahigugma sad nato kitang mga tao. Dumuduong ra ta, estranyo tas langit, kay ang langit lugar sa mga balaan, kita mga buangon kay tas tanan. Ah, lingian na imong tupad. Ingna sa man ka, balaan ka? Ingna pangutan na, di ba hilasan na maminaw? Huh? Bla blaan ah, ingna sa ato pa di estranyo tas langit. Pero ngano man ang Ginoo midawat man nato, giisip pa kita niyang igsuon, giisip pa kita niyang mga anak, gidawat ta sa iyang kasing-kasing. Ang nakaapan lang, daghan nato ang dili mudawat. Mao na inigsultis Ginoo nga ayaw mo pag sana pangangkon anang mga butang sa kalibutan, biyain ang tanan, sige gitag pangangkon. Ingon ang Ginoo, "Higugmay mong kaaway," sige kitang away, pinatyanay pa, gubat pa. Anang ingon ana ba? Pero di ginamuundang ang Ginoo hangtod nga ni anhi gid siya sa kalibutan. Mao na ang mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sama aning San Blas, nagpakita ba nga kamao sa day silang musunod, naa di ay mga tao nga nakasunod sa Ginoo. Ako, para nako, it's a martyrdom on our part kung mutabang ta sa atong isig katao nga wa tay pagpangayo og baws. Martyrdom gina kana bang di ka mangayo og baws pero mutabang ka. Labi na gyud kung kanang tawhana medyo sakit-sakit ang iyang gibuhat nimo, nya mutabang gyapon ka, kana mao nay nindot nga martyrdom. Ayaw gyud yaw-yaw. Ay noon kita dinhi wa man ta magbuhat og dautan, pero kanisang namalit og atong slots, para nako martyrdom sad ni, kay ni amay namalit ani nga mga dili na gyud ba komportable sa ilang financial situation, crisis guron, nya namalit lang gyapog slots. So parte gyung nindota, martyrdom gyud ni, no, na nga nanatay halin nga sa DOPS nga niabot nag 18,890 ka slots na atong pakpakan ang namalit nini. 35,000 slots ang atong gikinahanglan, nya kani kay 18,890. Ang unsaon ni pagkwenta, nahurot naman tong 15, ato naman tong nagasto, aw niabot na ganig 16, so mga 2,000 na lang ka slots ang atong available para sa project at present. Nya 35 man atong kinahanglan, napay 33 na kuwang, pero napasad tay 36,110 ka slots nga available. So mas maayo tingali, no, nga ato lang sa ning isugod na tog ihap sugod sa 36 para di na kayo dako og kwentahonon unsa ka, kay aron mao man na 35 ang atong target sa atong kumbinto nga tukoron. So ato na ning ios-os, ato na ning sugdan og sugod ta sa 37. Oh. Ah, sige lang eh, padayonon lang gini nato. 55 man to originally, ya. Ah, damo sa daghang mga project atong mga utang atong pamayaran, labi na atong gipang-acquire nga mga yuta. Muna ang ato gyung budget nga naigo sa atong building, mga 37,000 slots. Nya karon naa pay 36,110 ka slots available. Dali raman kay ni siyang mahurot kung kitang tanan maminaw og motuman gyud sa sana sulti sa Holy Spirit sa atong kasing-kasing. Usas akong mga pamaagi sa akong kinabuhi mao ang pagpalit og slots dinhi sa ato parokya kausas usa ka semana. Average of mga 5 to 10 slots, depende sa akong madawat nga stipend for the week. Sukad pa nas una to 2020, mao na nay akong ginabuhat. Nindot paminawon. Kanang nindot imong feeling ba, mura kag maadik o nang inigbiya na ko aning parokyaha, patay man or buhi, malingaw na gyud ko aning parokyaha, kay naam sa ko'y napalit nga slots dinhi. Kanatong tanang slots nga gipamaligya, kada semana man jud ko mopalit ana. So ay ra na sa inyong kinabuhi, kada semana mo palit og slot, mura mog maadik lagi, og daghan ang nangaadik ana karon. Nya nindot sad imong feeling, sakit-sakit lang, kay maghuna-huna man ka, tag ako patong gitigom, dako-dako naman unta to ana. Pero igtan-aw sad nimo sa resulta nga nakaapil ka ana, sama ning nahitabo sa tong simbahan, sama na diyang atong palibot, sama sa atong mga kapilya karon nga mga nanindot na apil man mo ana tanan, sama sa mga taong makadawat og mga hinabang nga bugas, apil man mo ana, og sa kasing-kasing sa Ginoo recorded ang tanan natong gibuhat. Mao nay nakanindot sa kinabuhi sa nagsunod sa Ginoo: malinawon, malipayon, balaan, way disturbo. Pero ang nagsunod sa kalibutan, sama ni Herodes o ni Herodias. Ay sus, disturbo kayo. Naa na nila ang gahom, naa na nila ang kwarta, naa na nila ang pagkaon, ang kalingawan, naa na nila ang kaning tanan nga mga nindot sa kalibutan, pero ang ilang kasing-kasing na disturbo. So, mao na kamong namalit og slots dinhi og nagtabang sa mga tao nga way ikabaos kaninyo, congratulations. Atong pakpakan silang tanan. Congratulations. Padayono ni nato, ha. Sige, manindog na ta, mga buotan.